Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta og mayong buntag na sab kanatong tanan kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Mohatag na sab kaniyo og usa ka oras ug 15 minutos nitong tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi nga diin gipanguluhan kini sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga kansang katumanan sa Dios nga Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ako na lang mga pagpangtimbaya sa tanan nga magkaigsuonan kutob karon sa nagpatalinghog ilabi na sa Facebook o sa YouTube. Kumusta ka ninyo mga higala ug magkaigsuonan? Ug ako usab nga mga pagpangmusta sa tanan nga mga kaigsuonan karon kutob sa naabot nining maong pagsibya ug ako na lang mga pagtibaya usab sa ako ang kauban nga mga ministro sa PBCM dapit sa Mindanao ilabi na kang Reverend Charlie Eugenio nga siya mao ang Executive Vice President nga mao'y gitudlo sa lagiton nga matutudlo nga siya mao magdumala siya ang inong takibaling nga gihatagaan ug tahas nga siya mao ang amo ang head minister. Kumusta usab sa iyang kaplika sa kinabuhi kang Madam Gaga Eugenio o sa tanan nga mga magwali labi na kang Ronilo Mangalos o labi na usab diha kang Hermogenes Macarayo o kang Jigi o ingon na sab sa tanan nga magkaigsuonan diha kang Rumi Camos ingon na sab sa tanan nga magkaigsuonan gayud nga mga magwali tungod kay di man nato timan-an ang tagsa-tagsa ka mga pangalan. Kumusta na lang kaninyo nga mga suuna mo nga mga ministro, kumusta na lang gayud o ilabi na kayo dapit sa pagpatalinghog karon dapit sa Bohol no to ang chapter president diha sa mga Divino Family. Kumusta kaninyong tanan o sa tanan gayud nga magkaigsuonan? Ako na lang mga pagtimbaya kaninyo o karon sa dili paglang ibalik ihatag ko sa moto kang Brad Simel niyaman siya karon niabot man. Sige. May muntag usab kaninyo mga kaigsunan o mga kaigalano. Kinigyapon si Brother Samuel Montimayor padayon gyapon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyo na sab nga pagpatalinghog diri kanamo nining tulumanon sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini sa pagtulong ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin usab sa balaan nga magtutudlo makadangat gyapon kaninong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon niyo ana usab padayon kamo makasabot diri nga namo din ginagamit namo ang Biblia. O guban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo. O sa dili pa lugar ang tema namo nga among ihatod na kaninyo karon ako nga gipaybalo ang mga kaigsunan sa sakop sa branch number 25 nga aduna kitay paghimuon nga meeting karong hapon diya sa balay sa atong chapter president Chupilo Sibilia diya sa Wireless. Usagyang nyo ko ang tanang mga presensya ninyo nga sa pagtambong nining atong paghimuon nga usa ka meeting. Kumusta na lang? Gikan sa atong chapter, Chupilo Sibilia, nila ni ng Suping Perulino, Dias Wireless, Sister Margarita Igunia, o nila ni Sister Ivy Valenzuela, o ni Sister Janice Valenzuela, o inguman usab diya sa konsolasyon sa mga Flores family o sa mga puyaw-yapoy diha sa Mandawi o sa dito sa konsolasyon sa atong mga kaigsunan diha nila ni Sister Lucy Fanta o ni Brother Bobot Panta o ingon man sa Cordoba nila ni Mr. and Mrs. Duroy o ingon man dito sa Toledo sa atong chapter Sister Vicky Lucina o ni Brother Eugene. Maayong pagpatalinghog ninyo karon og ni Sister Alpurque, si Ranis Alpurque og ni Brother Dennis Gonzales nila ni Brother Johan de la Torre og sa mga kaigsunan diya nga tanan karon nga nagasunod ug nagpatalinghog nining atong programa. Maayong buntag kanyang tanan og ihatag ko ni Brad Cesar aron paghisgot sa tema karon nga among pagadadon nga na kaninyo. Ang ato ang paghisgutan karon Brad Samuel tungod kay
miabot naman usab ang kasulugan sa Nobyembre 1 ug 2. O sa dili pa diay na nimo Brad Cesar, ako diay gi pangmusta ang akong inahan lugar diya sa Capitol, si Mrs. Rita Montemayor nga kanunay siyang magmonitor matag program na to sa DYL. Ang ato karon Brad Sam, ako ang sublion kay niya man kita karon sa Nobyembre 1 ug 2 mao man ang pagsaulog sa kanang gitawag nila og adlaw sa patay, no? Ug mga adlaw Brad Cesar kay Oo. pizza sunod adlaw pizza Oo, 31 dos. humanta taman karong bulana. Okay, na karon ato ning usisahon pinasikat sa Biblia. Tungod kay aduna usay mga nakalain nga mga pundok nga nagpamatuod gihapon mahitungod ni ining adlaw sa minatay, no? Adunay mga pagtulunan karon nga matud asab nila nga sa human kuno nga ang tao mamatay ang kalag daw moadto sa purgatorio. Na mao kani karon ng atong usisahon sa Biblia. Kun doon na ba'y purgatorio nga gitawag nila linisanan nya ang uban sa Brad Samuel nga moingon sila nga sa human kuno nga ang tao mamatay ang iya kunong espiritu na kunos panganod maglutaw-lutaw na mao kini karon ng atong pag-ausisahon pinasikat sa Biblia kay ang abilidad ko nato Brad Samuel dili man kita sama sa uban nga mo istorya nya walay mga busy sa Biblia lahi kita kay sumala sa atong langit ko nang magtutudlo kung kita magpamatuod kinahanglan gyud nga pinasikat sa balaan nga kasulatan kay ug dili pinasikat sa balaan kasulatan mahog na og kanang pagpamakak ngadto sa mga tao og hirsi lang ang ato ang mga ginahimo dinhi pero dili man ingon ana ang atong abilidad kay sanglit ang langit to nang magtutudlo gihatagan makita niya og pagtudlo kalabot may tungod sa mga doktrina na mo na karon ang ato usab nga isulti ngadto sa ato ang mga higalaw sa mga suking tigpaminawan ug labi na gayud sa nagtan-aw sa Facebook o sa YouTube may tungod ni ining pagsuulog sa adlaw sa minatay. Nato ning usisahon pinasikat sa Biblia sa unsa bang paagi ngano man nga ang tao mamatay man mo kana karon ang atong usisahon kay ang uban wala sila kasayuran ngano nga ang tao mamatay muna ang atong ipasikat sa Biblia ug sa unsay hinungdan ngano nga ang tao mamatay man na atong unang pagapaklion Brad Samuel sa unsa ba hinungdan iridi ang Jeremias kapitulo 5 bersikulo 25 Brad Samuel sa unsa ba hinungdan ngano nga ang tao nalayo ta ngadto sa Dios do na bay mga katarungan nga gihatag ang Biblia sa unsang paagi ngano nga ang tao nahilayo ngadto sa Dios unsa hinungdan Brad Samuel Aniya Brad Cesar kung unsa ang mga katarungan ngano nga kanang ang tao nahilayo man ngadto sa Dios sa Jeremias ato kanang pagabasahon gihatag ang paghulagwa niini ang hinungdan ni Asa 25 sa kapitulo 5 sa Jeremias inyong patalinghugan. Ang inyong kasalanan maoy nakapaylayo nining mga butanga. Ug ang inyong mga sala maoy nakapugong gikan kaninyo sa mga kaayuhan. bisag da lang Ang gipakita di hunungdan Brad Cesar ngano ang tao nga Nahilayo man ngadto sa Dios tungod sa ilang mga o atong mga kasalanan. okay tungod ay sa sala may hinungdan nga nahilayo ang tao ngadto sa Dios. Sa unsa bang paagi Brad Samuel iridi ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 26 sa unsang paagi ngano man nga ang tao mamatay unsa bay mga katarungan usab nga gipakita sa Biblia Brad Samuel Aniya Brad Cesar ang mga katurungan ngano ang tao mamatay man nga maoy kanay puy usa nga hinungdan nga nakapahilo lugar sa Dios tungod sa mga kasalanan ni lugar sa 26 niyaw kay maingon sa Santiago 2:26 gingon kay maingon nga patay ang lawas
nga mahimulag sa espiritu, mao man usab patay ang pagtuo nga mahimulag sa binuhatan. Kung mao ang katarungan di ay ngano nga nahilayo tangadto sa Dios tungod sa atong mga sala. Unya giingon usab sa Santiago 2:26 kay maingon nga patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu. Kung mao, kun ang espiritu di ay mubulag diha sa lawas sa tao, ang tao patay sumala sa Biblia. Karon, sa unsa pa ang hinungdan Brad Samuel? Ngano gyud nga ang tao mamatay man gyud? Duna babay dugang prueba iridi ang Roma kapitulo 5 bersikulo 12 bersikulo 14. Sa unsa pa ang mga hinungdan ngano nga ang tao mamatay man gyud sumala sa gipakita sa Biblia dugang kining prueba Brad Samuel? Diyaw, atong pagbasahon kung unsa ang mga rason ang hinungdan ngano ang tao mamatay man. Diyaw, sa 5:12 sa Roma, atong pagbasahon matud Ngadto sa pa 14. ngadto sa bersikulo 14 gingon, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinagi sa usa ka tawo, ug ang kamatayon misulod pinagi sa sala. Ug ang tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao, sanglit ang tanang mga tao nakasalaman. Mo na hinungdan nga Sa 14. ug nga ipadayon na to sa 14. versikulo 14, bisan pa niini sukad kang Adan hangtod kang Moises, ang kamatayon naghari sa katawan bisan pa sa mga tao kinsang mga pagpakasala o Pagkasala. mga pagpakasala dili sama sa paglapas ni Adan. Si Adan mo'y usa ka hulagway niadtong miabot sa kauliay. Mo'y nahinungdan Brad Cesar nga ang tao mamatay tungod sa sala nga kanang nahimo lugar sa tao Sa misulod lugar sa kalibutan, busa ang tanang mga tao na dunay Kasalaman. kamatayon o kay nakasalaman. Mao nga ang Agi sa kamatayon, sala, mikuyanap. sa kalibutan. Okay. Mo na ang dugang rason kay ang kamatayon daan pa sa una pang kapanahunan bikuyanap. Panahon pa ni Adan bisan pa sa mga propeta diha na ang kamatayon maoy hinungdan nga ang kamatayon midangat diha sa tao tungod unang-una ang tao nakasala mo hinungdan nga ang tao nahimulag siya ngadto sa Dios tungod sa sala ug kana ato kanang napubrahan daan pa sa una pang kapanahunan wa pa panahon sa atong Ginoong Kristo wala pa sa Espiritu Santo ang kamatayon sa tao diha na daan pa sa panahon pa ni Adan ug ni iba hangtod kang Moises mao kana ang nakitang pahayag nato sa Biblia nan unsa pa ang dugang gipakita sa Biblia Brad Samuel Santiago 1:13 ngadto sa 15 Brad Samuel. Unsa pa ang gipakita mahitungod kung ang tao makasala siya? Unsa ba ang dugang pangkatarungan nga gipakita sa Biblia Santiago 1? Ani Abra Cesar, basahon ta ang nakasulat sa giingon mo nga sa Santiago sa iyang kapitulo 1 bersikulo 14 unya 13 ang Hangtod sa sugod 15. hantod sa bersikulo 15. Dini ayaw ipaingon ni ba siya kinsa sa diha nga siya pagatintalon ako gitintal sa Dios. Kay ang Dios matud pa dili arang matintal og dautan ug walay bisan kinsa nga iyang pagatintalon. Hinunua matud pas 14 ang matag usa ka tawo matintal sa diha nga madaldal ug mahaylo siya sa iyang kaugalingong pagpangibog ug ang pagpangibog sa makapanamkuna magapahimugsog sala ug ang sala inikagulang na manganak ug kamatayon. Sa ato pa kung ang tao di ay Magkasala. ang iyahang sala kung mugulang na kana bang grabe na bitaw Brad Samuel kana bang daghan na ba bisag unsa na lang nga mga klase sa iyang pagpakasala mga uwat manulis uban pa nga mga pagpakasala niya nga gibawal sa Dios anihon din na sa kamatayon Brad Samuel kung magkatigulang na ang sala sa tao pero sa dili pa lugar mugulang na dili pa ka mamatay kaya ang ipakita sa Biblia kung ang sala magkatigulang na padihoragod sa bugas Brad Samuel ug mapuno na ang gantangan kalison mi na ingon sab ni ana mugulang ang sala sa tao gipakita sa Biblia inungdan nga diha na ang kamatayon
Nan, ang ato namang ipakita sa Biblia, kung ang tao mamatay, Brad Samuel, ang tao miingon nga, ang tao kunog mamatay, muadto daw sa purgatorio. Mo ni karon ang atong usisahon pinaagi sa Biblia, kay mamanggali ng uban, magpamisa siya sa adlaw sa 1 ug 2, halad nga tos mga patay, kay mao lagi na ang mga naandan lagi nga mga katarungan o maupoy natisok sa unahuna sa mga tao nga ang tao og mamatay dili daw mo diretso sa impierno kundi muagi pa sa kanang gitawag og purgatorio di sa kuno mo diretso og langit muagi pa gyud kuno og purgatorio na ato ning usisahon kun ang tao mamatay asa paingon sumala sa gipakita o sumala sa gitudlo sa Biblia. Ecclesiastes 12:7, Brad Samuel, unsa ba ang gipatinaw sa Biblia kung ang tao mamatay asa paingon muadto ba dito sa impierno, muadto ba sa purgatorio, o asa ang puntahan kung ang tao mamatay sumala sa gitudlo sa Biblia? Aniya bersisar atong prohibihan ang Biblia kung ang tao mamatay kung Asa muadto ba paingon? o naasa Muadto sila ba sa padulong purgatorio? sa asa sila padulong muadto Oo. pa sa purgatorio sama sa mga gitudlo sa mga ubang naguna mga relihiyon. o sa naguna lugar nato nga relihiyon sa kanhing panahon. Dili lang sa kanhing panahon nato nagpadayon man sa pagtudlo nila hangtod nining mga panahon na karon nga anha daw ang tao human sa kamatayon, anha daw lugar padulong diha sa purgatorio. Pero busa susihon ta ang Biblia kung sakto ba ang ilang pagtudlo niya sa 12 sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 12 bersikulo 7 giingon din ug ang abog mobalik nganhi sa yuta ingon sa kanay adto ug ang espiritu mo balik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Asa day paingon ang espiritu, Brad Samuel? Ang tao di ay human sa kamatayon, Brad Cesar. Kay matud pa sa mga gitudlo soban nga mamatay ang tao ana daw sa purgatorio padulong. Oo, musangit pa. Musangit pa. Kay makuha lang kuno kana pinagis pagampo. Tinuod ka na. Karon Sa unsa ilang- ang gitan pero gitudlo sa Biblia? Sa atong nabasa sa Biblia, sukwahi ang ilang pagtudlo. Ano man, tud kay ang Biblia nagtudlo nga ang tao mobalik sa abog nganha sa yuta ingon sa kaniadto kay ang tao gikan man sa yuta ug ang espiritu mobalik daw ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. O dili di ay muadto sa purgatorio. Isayop naman ang mga pagtudlo sa ubang mga relihiyon. Kung kinsa man ang hingtungdan ni ana, dili angay kasakit ninyo kay gitudlo man lang namo ug unsa ang mga nakasulat sa Biblia. Na dili nato bakakan ang mga tao. Dili day muadto sa purgatorio kay ang tao kun mamatay kay ang tao gikan man sa abog sa yuta, buja ang iyang espiritu mubalik daw ngadto sa Dios sumala sa pagtudlo sa Biblia. Karon, unsa pa ang dugang nga gipakita sa Biblia, Brad Samuel? Gitinaw ba gyud sa Biblia Henesis 2:7, Brad Samuel? Gitinaw ba gyud sa Biblia nga sa human nga ang tao mamatay ang iyahang lawas mubalik bayud ngadto sa abog do na pabay dugang prueba, Brad Samuel, sumala sa pagtudlo sa Biblia? Aniya Brad Cesar, basahon ta lang ang Biblia aron makuha nato ang saktong detalye. Kay ang tao gud gikan man na sa abog, pusa ang gisgutan sa Biblia kung ang tao mamatay, mubalik gina siya sa abog, diin didto siya gikan niya sa Genesis ang kapitulo 2 bersikulo 7 ang atong pagabasahon gingon. Ug giumol ni Hioba ang nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Igawas na ang abog sa yuta. Ug gihuipa niya sa mga buho, sa iyang ilong, sa kininhawa, sa kinabuhi. Ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Asa day gikan ang tao, Brad Samuel? Sa atong nabasa, gikan sa abog sa yuta. So mubalik yun siya sa abog kay gikan man siya sa abog. Naon sa pabaydugang prueba nga ang tao gikan yun sa abog sa yuta. Basahon ko ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20 nag-ingon. Ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit. Ang tanan gikan sa abog, ang tanan mo pauli sa pagkaabog
pag-usab. Kung mao ang tanan daing mga tao, sa human siya mamatay, mubalik siya ngadto sa pagkaabog kay diha man gikan ang tao sa abog nga gibuhat sa Dios sumala sa gipaktin-aw sa Biblia. Ug ang Dios ug ang Espiritu usab Brad Cesar mubalik ngadto sa Dios. Oo, kay mo may naghatag sa kinabuhi. Mo may naghuyop. Usad na sa ipa nila kana sa atong mga higala lugar Nga mga preacher usab, nga mga magwawali. Ang tao daw human sa kamatayon adto daw sa purgatorio padlong, pero sa atong nabasa kung Biblia ang atong basihanan, kay ang Biblia mo man sandigan sa pagtuo kay gituga guna sa Dios. Di ikadong Timoteo 3:16 ug 17 gituga sa Dios ang Biblia busa di atas Biblia magkuhag pamaagi kung unsa ang matuod nga mga kasaysayan sama niini lugar ang prinsipyo sa uban human daw sa kamatayon sa tao adto daw paingon ang tao sa purgatorio, pero sa ato natagad human sa kamatayon sa tao ang tao mubalik sa abog din dito sa gikan ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios. Mo na ang gitudlo dili kay purgatorio sayop man na. Sayop na busa kamo nga nagpatalingho karon ayon mo anang mga pagtulunan nga sinayop ang pagtudlo. Wala gitudlo sa Biblia sa human sa kamatayon moadtos purgatorio musangit kay ampuan kuno didto mo manay dakong sayop nga pagtudlo unsa pa bay dugang prueba. Basahon ko ang Henesis sayang kapitulo 2 bersikulo 7 giingon ka nga dinhi sa Biblia. Ako masahon ang Henesis kapitulo 3 bersikulo 19 ay Brad Samuel nag-ingon sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mo pauli ka sa yuta duo kay gikan niini gikuha ikaw kay abog ka o sa abog ikaw mo pauli. Busa, klaro kayo Brad Samuel, ang gitudlo sa Biblia nga ang tao gikan sa abog, busa kay gikan sa abog, abog usab siya mo pauli kung ang tao mamatay. Sumala sa pagpatinaw sa Biblia. Ang pangutana Brad Samuel, atong usisahon, kung kinsa ba ang naggunit sa kinabuhi sa tao? Ang yawa ba ang nagkupot sa kinabuhi sa tao? Sumala sa pagtudlo sa Biblia, Brad Samuel, Job 12, bersikulo 10, Brad Samuel. Atong ipatinaw ngadto sa mga katawhan nga kinsa ba ang nagkupot sa kinabuhi sa tao? Ang yawa ba? Sumala sa gipatudlo sa Biblia. Kung sa ibasa na to. Aniya Brad Cesar, gitugan kung kinsa lugar ang nagkupot lugar sa kinabuhi sa tao. Lakip na ang lakip na lugar kanang giingong nga kalag nga may kinabuhi. Busa dili gyud ang yawa mo'y nagkupot nga na Brad Cesar. Niyao atong proibahan sa gingon mong sitas Job 12 bersikulo 10 inyong patalinghugan mga malnamo nga makaigsunan sayang kamot ana ang kalag sa tanang butang nga may kinabuhi ug ang gininhawa sa tanang katawhan. Busa matud pa sa Biblia ang nagunit di ay ni ana o ang Dios di ay matud pa sa atong mabasa kay kun atong basahon sa ibabaw pag sa bersikulo ni bigingon kinsa ang wala may balo may tungod niining tanan nang kamutiyo ba maoy nagbuhat niini unsay gibuhat niya sa kamutiyo ba sa bersikulo 10 atong balikan pagbasa sa iyang kamot niya na ana ang kalag sa tanang butang nga may kinabuhi ang mga ginhawa sa tanang mga o sa tanan nga katawhan. Busa ang nagkupot di ay sa ginhawa sa kalag lugar nga may kinabuhi mao ang Dios nga mao si Jehova sumala sa tong nabasa sa Biblia. Oh, dili ang yawa mo ay nagkupot sa kinabuhi sa tao kundi ang Dios mismo mao ay nagkupot sa kinabuhi sa tao. Doon na pabaydugang prueba. Basahon ko ang Salmo sa iyang 104 o ang iyahang bersikulo 29, ingon ini ang nakapahayag sa Biblia. Ginataguan mo ang imong naong, sila nangagubot, nagakuha ka sa ilang gininhawa, namatay sila, o namalik sa ilang mga abog.
imong gipadala kanila ang imong espiritu, gihimo sila og imong ginabag-o ang naong sa yuta. Kung mao, kinsa di ay ang naghimo sa espiritu nga ang tao mo balik ngadto sa abog? Ang Dios mismo mao'y naghimo sa espiritu. Siya mismo ang Dios mao'y naggunit sa kinabuhi sa tao. Mo kana ang atong nakitang pahayag sa Biblia. Karon ang pangutana, Brad Samuel, Ecclesiastes Kapitulo 8, versikulo 8. Ang kamatayon sa tao, mapugnan ba sa tao? Sumala sa pagtudlo sa Biblia, Brad Samuel, ang kinabuhi ba nato, mapugnan ba ni nato? Bayon sabay gitudlo sa Biblia, Brad Samuel, Ecclesiastes Aniya, Kapitulo Brad Cesar, atong basahon ang Biblia, kay mo man ni atong basihanan sa pag-alagad lugar nato sa Dios. Kung ang tao kanang kinsa ba ang nagkupot ang Dios man. Pero naibalo ba sila nga ang tao mga matay sumala sa Makapugong ba sila sa kinabuhi nila? Sa ilang kamatay kung mabot na matud pa basahon tas 8:8 sa kanang Ecclesiastes inyong patalingugan. Walay tao nga may gahom sa espiritu aron sa pagpugong sa espiritu ni may gahom siya sa pagbuot sa adlaw sa kamatayon ug walay pagsibog sa gubat ni ang kadautan magaluwas ni adtong naanad niini. Busa sa atong nagatag Walay tao wala gid tao nga makapugong sa espiritu nga ang kamatayon dili mo abot lugar kaniya. Diha sa tao? Oo, diha sa tao. Oo. Wala sila gahom sa pagpugong sa kinabuhi sa tao. Oo. Usa bisan kinsa nga mamagali nga ang uban sa ilahang ang uban bitaw, Brad Samuel, naaman na diha, ma-hospital ang tao, nya kalitlag kamatay, kay ngano, bisag unsaon pa nimog ampo, nga ang tao dili mamatay, ang gipakita sa Biblia, walay tao nga makapugong sa kinabuhi sa tao. Pero, aduna usay gitawag konsiderasyon, Brad Samuel. Unsa ba ang konsiderasyon nga gihatag sa Dios ngadto usab sa tao? Sa diha nga ang tao naa na siya sa gingi sa kamatayon, mamatay na unta ang tao, apan ang Dios pod mismo maura po'y muhatag og lugway sa kinabuhi sa tao. Unsay pud ba? Basahon ko ang kinabuhi ni Ezekias. Ang kinabuhi ni Ezekias, mamatay na unta si Ezekias apan unsay gibuhat ni Ezekias sa iyang kaugalingon. Basahon ko ang Isaiah sa iyang kapitulo 38 bersikulo 1 ngadto sa 5 mao kini ang kaasuyan sa kinabuhi ni Ezekias nga unta si Ezekias naa na sa ngilit sa kamatayon. Unsay bay giingon dinhi? Ngadtong mga adlaw si Ezekias nasakit nga ikamatay. Imagine ka si Ezekias kuno do na sakit nga ikamatay na unta. Og si Isaias nga manalagna ang anak nga lalaki ni Amos madto kaniya ngadto ka Ezekias og miingon kaniya, mao kini ang giingon ni Hoba, husaya ang imong balay kay ikaw mamatay og dili na mabuhi. Giingnan si Ezekias ni Isaias, husaya ang imong panimalay kay matud pa sa Dios ikaw mamatay na. Sumala sa pahayag ni propeta Isaias ngadto ka Ezekias sa 2 ingon, unya gatubang ni Ezekias ang iyang naw ngadto sa bungbong og miampo kang Hihuba og mingon, hinumdumi karon o Hihuba. Si Hihuba mao ni ang Dios, ako nakapangamuyo kanimo kung giunsa nako ang paglakaw sa imong atubangan sa kamatuoran og uban ang usa ka hingpit nga kasing-kasing og nakabuhat ni anang maayo sa imong mga mata. Og si Ezekias mihilak sa hilabihan gayud. Unya miabot ang pulong ni Hubag kang Isaias nga nag-ingon, lakaw og ingna si Ezekias. Mao kini ang giingon ni Huba. Si Huba mo ni ang Dios. Ang Dios ni David nga imong amahan, nadungog ko ang imong pag-ampo, nakita ko ang imong mga luha, ania karon dugangan ko ang imong mga adlaw sa 15 ka tuig. Sa diha nga si Ezekias adunay say sakit nga ikamatay, giingnan siya ni propeta Isaias tag-ingon ang Ginoo nga mamatay ka na. Apan si Ezekias mihilak siya. Sa iyang paghilak
Sa ilabihan gayud nga paghilak, unya miingon si Sikiyas, unya miabot ang pulong ni Job bakang Isayas nga nag-ingon. Taliwala sa paghilak ni Sikiyas nga ang iyang naong iyang gatubang ngadto sa bungbong ug dagampo siya ngadto sa Dios. Nga unta lugwayan paunta ang iyang ginabuhi. Kay si Sikiyas nag-alagad man siya ngadto sa Dios, apan nakita sa Dios ang mga luha ni Sikiyas mahinungdan nga si propeta Isayas giingnan sa Dios nga tuwa si Sikiyas ingna siya nga lugwayan ko pa ang iyang kinabuhi sa 15 ka tuig busa na nang tungura Brad Samuel taliwala nga si Sikiyas naa naunta sa ngilit sa kamatayon apan wala kini mamatay tungod kay ang Dios naluoy ngadto kang Sikiyas mohinungdan nga si Sikiyas gihatagan og 15 pa ka tuig nga lugway sa iyang kinabuhi. Ingon na Brad Samuel ang gituda sa Biblia bisan pa di ay taliwala nga kung ikaw nag-ungaw ka sa kamatayon kay wa lagi tao nga makapugong sa kinabuhi sa tao apan kung tungod kay ang Dios maoy nagkupot sa kinabuhi sa kalag sa tao ang Dios na pod maoy mulugway sa kinabuhi sa tao mao kana ang gitudlo sumala sa gipakita sa Biblia mao kana ang nakita nato Brad Samuel pero ang ato namang usisahon Brad Samuel ngano man nga ang tao mamatay man nga unta matarong man unta siya. Naabit tayo mga katarungan sa uban Brad Samuel nga ngano namatay man to siya. Ay, buutan man taon tong ako ang bana. Buutan man to ang ako ang asawa. Buutan man to ang ako ang pag-umangkon. Buutan man to ang ako gagawin namatay man. Mao ka na karon ng ato na pong usisahon Brad Samuel. Ngano man nga ang tao nga matarong mamatay man. Unsa ba ang gitudlo sa Biblia? Mukuha kitag example Brad Samuel kang sa kinabuhi ni Job. Unsa ba si Job sa iyahang kinabuhi Brad Samuel? Si Job ba maldito ba? Sumala sa gipakita sa Biblia? Kaya basahan Brad Samuel ang Job kapitulo 1 bersikulo 1. Unsa kini si Job? Tarantado ba ning tawanan ni? Buang-buang ba ni? Unsa ba gitudlo sa Biblia Brad Samuel? Basahon ta ang nakasulat sa Job sa usan ni kanang atong kasaysayan lugar ni Job sa iyang panahon no kun unsa bado ba ni siya o maayo ba ning tao busa ato ning susihon ang Job sa iyang kapitulo 1 bersikulo 1 ang atong pagbasahon sugod unya Ya lang sa uno lang usa. Sa uno lang usa pagdakpo ng kinabuhi ni Job. Unsa ni si Job? Sa bersikulo 1 inyong patalihugan. Dinay usa ka tawo sa yuta sa Ahos, kinsa ngalan mao si Job. Ug kadtong tawhana hingpit ug matarong ug usa ka madlukon sa Dios. Ug nagapahilayo sa dautan busa sa atong si Job? ang kasaysayan ang kinabuhi ni Job Dili siya maldito. Dili siya maldito usa siya ka taong matarong ug hingpit Perfecto. Perfect man. Mahadlukon siya ngadto sa Dios. Karon, ang kinabuhi ni Job, perfecto siya. Perfect man. Kay mahadlukon gud siya sa Dios. Na ato ning usisahon sa pagka-perfecto ni Job sa iyahang pagka-Diyos nun, kibali. Unsa ba ang gipatin-aw dinhi sa Santiago sa iyang kapitulo 5, bersikulo 10 nag-ingon. Matud pa ni Apostol Pablo, mga igsuon, ingon nga panig-ingnan sa pag-antos o pagpailob, palandunga ang mga propeta nga nagasulti tungod sa ngalan sa Ginoo. Tanawa, ginahimo ta ang pagpahalipay kanila, nga na nagpakaantos o nakadungog kanamo may tungod sa pagka mainantuso ni Job o nakita ninyo ang katuyuan kaniadto sa Ginoo unsa gayon kamapaungaron o kamakaluluyon sa Ginoo. Sa kinabuhi ni Job usa siya ka mainantuson nga tao, nagpalayo siya sa mga dautan, dili maldito si Job sumala sa gipakita sa Biblia. Unsa pa ang kasaysayan ni Job Brad Samuel? Basaha ang Job kapitulo 17 bersikulo 1. Unsa pa ang gipakita ang pahayag may tungod sa kinabuhi? Unsa ang gisulti ni Job may tungod sa iyang kaugalingon? Niya Brad Cesar basahon ta ang
kanang kasaysayan ni Job sa Job 17 versikulo 1 inyong patalinghugan giingon. Matod pa, ang akong espiritu maluya na. Nahurot na ang akong mga adlaw. Ang lubnganan andam na alang kanako. Musa ang gipakita ni Job taliwala sa iyang Iyang espiritu. nahimong pagkamatarong unya usa siya kataong hingpit, pero matud pa sa atong nabasa nga matud pa niya ang akong espiritu daw maluya na. Ingon si Job, nahurot na ang akong mga adlaw. Ang lubnganan daw andam na alang kanako. Oh. Matod pa ni Job sa iyang pag-asoy sa iyang kinabuhi, ang iya daw espiritu, katubang espiritu ba nga naghatag og kinabuhi, maluya na daw. Na kay luya naman, bayon sa pa ang gipakita sa kinabuhi ni Job. I-read Brad Samuel ang Job kapitulo 14, ug ang iyahang bersikulo 1 ngadto sa 2, ikama ngadto sa 5 Brad Samuel unsa ang gipakitang pahayag sa kinabuhi ni Job. Anya ba si Sar? Basahon ta ang nakasulat sa 14, 14. Unog do. Nya, versikulo 1 hangtod sa 2, kama 6. I mean, ikama sa 5. 5 lang, gingon. Ang tao nga natawo sa usa ka babae hamubo ura sa panuigon ug tugob sa kasamok, matud pa versikulo 1. Siya matud pa mubuswak sama sa usa ka bulak ug pagaputlon siya pagadalagan o nagadalagan usab ingon sa usa ka anino ug dili magadayon. Matud pa sa 5. Sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan ang ayang gidaganon sa iyang mga bulan. Ana kanimo ug ikaw nagbutang ug utlanan kaniya nga dili niya malabang. Musa mo day kana ang sa lugar ka tao Kinabuhi lugar sa tao, gisampol. sa tao nga gisampol lugar Sa sa bulak. kinabuhi na ni Job. Sama la daw sa usa ka bulak Nga mubuswak. nga mubuswak unya human pagaputlon. Oo. Unya sama daw sa usa ka anino. Anino. O ang anino. Dili. O matud pa ang anino sa real. Oo, dili Anino malangka og adlaw. dalayon. Oo, dili po na mo dayon kay kung walay adlaw, ngit tag-om, wala man dili man Kay ka mo anino. anino. Musa ingon ni ana, gihimong sanglitanan ang tao sama sa usa ka bulak. Ang bulak matud pa mubuswak daw. Unya Sama sa anino. Unya sama sa anino nga mawala ra pod. Ingon ni ana, ang tao matud pa saglit. Kinabuhi sa Ang tao. mga tao, ang iyang mga adlaw sa tao, tinagalan matud pa sa atong nabasa, ug ang ginaganon sa iyang mga bulan, ania kanimo, ug ikaw nagabutang daw, nga mo kanang Dios nagabutang daw, ug mga utlanan kaniya nga tao, nga dili niya malabang. Oh, kita mo na ang kinabuhi di ay sa tao Brad Samuel tinagalan. Tinagalan. Gihatag ang sampol sa bulak, ang bulak kuno mubuswag, apan malaya raw kini pagaputlon. Malaw? Sama usab sa anino, nga anino ug napang adlaw makita nimo nga anino, pero wa nang adlaw nawalang anino. Ingon usab ni ana ang kinabuhi sa tao. Mo kana ang gipakita ang pahayag sa Biblia. Kay ang tao walay makapugong sa iyang kinabuhi. Nabasa naman kana nato Brad Samuel sa Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 8. So, walay gahom, walay gahom ang tao sa pagpugong lugar sa iyang kinabuhi. Sanglit ang tao, naman na 5 sa Ecclesiastes gyapon nga nahibalo sila nga mga matay. Oh, Karon. niya na. Sa unsa bang paagi Brad Samuel iridi ang Isaiah 57 bersikulo 1. Sa unsang paagi ngano man nga ang matarong kuhaon man siya sa Dios. Ngano man nga si Job sa iyang pagkahingpit, perfect man, mahinadukon siya sa Dios. Ngano man gikuha man siya sa Dios, sumala sa gipakita sa Biblia. Aniya ba si Sar? Basahon ta ang nakasulat sa Isayas. 57. Sa iyang kapitulo 57, versikulo 1. Nga bisan pa pati matarong, ngano nga mamatay man. Sa atong nadagat, nga ang Diyos biya nagbutang ugutlanan sa iyang kinabuhi nga dili gyud niya malabang yaw. Sa bersikulo 1 atong pagabasahon, ang matarong mawagtang ug walay tao nga manumbaling niini sa iyang kasing-kasing.
ug ang mga tawo nga maluluyon ginakuha walay makapalandong nga ang matarong gikuha gikan sa umalabot sa matud pa sa Ilikay. umalabol nga Umalabot. kadautan o malabot ni ba siya kadautan. o nga kadautan. Busa, ang tao di ay gikuha, isan matarong siya, O matarong kay ilikay di ay siya sa Dios sa mga kadautan, sa kadaot. Mao na ang mga katarungan. Ngano nga ang tao usab ilikay bisan matarong ka pa, ngano mamatay ka tungod kay ang Dios nakita niya ilikay ka sa mga kadaot nga may tabo sa imong kinabuhi. Ingon ana ang gitudlo sa Biblia. Busa dili sabton nga kumo nga matarong ka, di nigug ka mamatay. Dili po Mamatay lang gihapon ka kay ang tao tinagalanggod ang iyang kinabuhi. Dili po sabton ang mga higala na to nga naas uban nga pagtulunan nga panilngan maningil sila naun sa baning Diyosa nga matarong man ta to pero nga numang namatay man. Oo. Sa atong natagad Ang kinabuhi dili natumapugngan. walay pugong walay gahom ang tao nga pagpugong. makababag makapugong sa kamatayon nga dili mabuti. Oo. Matarong man siya ug daotang tunod kay ang Dios matud pa naghimo niya na matud pa sa atong nabasa ang matarong mawagtang ug walay tao nga manumbaling niini sa iyang kasing-kasing ug ang mga tao nga maluluyon ginakuha maluluyon na ginakuha matarong na walay pagpalandong nga ang matarong gikuha gikan sa malabot nga kadautan doon na di ay kadautan para malikay kaniya ng maong mga panghitabo mo sa gikuha sa Dios matarong ka mo sa gikuha ka lugar sa Dios. Dunay tumong day ang Dios ngano nga gikuha ka. Garon. Ang uban Brad Samuel miingon sila nga ngano man na ang bata mamatay man na nga wa man tay sala na ang bata pero Brad Samuel ang bata sumala sa Biblia Brad Samuel iridi ang nakasulat sa Marcos sa iyang kapitulo 10 versikulo 13 ngadto sa 16 unsa ba ang kaasuyan sa bata Brad Samuel sa diha nga ang atong Ginoong Kristo sa iyang pag ministeryo dinhi sa kalibutan dunay mga bata Brad Samuel unsa ba ang pahayag sa atong Ginoong Kristo kabahin sa mga bata sumala sa Biblia. Aniya Brad Cesar, importante kini kay sanglit ang uban magmaymahay labi na ang ilang mga bata Anak, mga bata nangamatay. nila, nangamatay. Pero doon na ba'y tumong kung kana gikuha sila ngadto sa Dios nga miagi sila og kamatayon o namatay sila. Niyaw atong kuhaan og pahayag lugar mismo ang atong Ginoong Hesukristo. Niyaw sa Marcos sa iyang kapitulo 3 sumala pa ni Marcos Kapitulo sa 10 versikulo 13 ngadto sa hangtod 16. sa 16 gingon. Og diay gagmayng mga bata nga ilang gidala kaniya aron unta iyang hikapon apan gibadlong sila sa mga tinunahan kato mga Mga bata, lugar. o sa mga bata apan sa pagkakita ni Jesus niini ngadto sa mga bata nasuko siya ug miingon siya kanila padula kanako ang gagmayng kabataan ug ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingarian sa Dios ila sa mga sama kanila unsa day pahayag lugar ni 15. Kristo sa niadto mga bata nga bodot ni muduol kang Hesus unya gibadlong sa mga tao gingon ayaw siya ninyo pagpugni matud pa nga sa atong nadula paduula kanako ingos Kristo ang gagmayng kabataan ug ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingarian sa Dios matud pa sa ni Kristo ila sa mga sama kanila sa 15 sa pagkadiot magaingon ako kaninyo ingon si Kristo nga bisan kinsa nga dili magadawat sa gingarian sa Dios ingon sa dinawatan sa gagmayng bata dili siya makasulod niini 16. o kugos niya sila katong mga bata ug sa gipandunga niya sila sa iyang mga kamot iyang gipanalanginan sila. So ang bata day Brad Samuel sa kasaysayan sa Biblia. Dili day angay kabalakan. Oo, kay ngano. Unang naaragod nga ang mga bata Brad Samuel gusto untang muduol ngadto sa atong Ginoong Kristo apang gibadlong sila gibadlong ang mga bata sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo apan nasuko si Kristo ayaw niyo pagpugni ipaduol ang mga bata sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo
nga matud pa Kristo apan sa pagkakita ni Jesus ni nasuko siya og miingon siya kanila. Paduula ka nako ang gagmay mga kabataan. O ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama kanila. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga dili magadawat sa gingharian sa Dios ingon sa dinawatan sa gagmayng bata dili siya makasulod niini og gikugos niya ang mga bata sila og gipandungan niya sila og iyang sa iyang mga kamot og iyang gipanalanginan sila ang maong mga bata. Busa ang tao o ang mga bata mamatay man dili angay ikabalaka kay matud pa sa atong Ginoong Kristo nga ang gingharian sa langit alang sa mga bata. Karon atong usisahon Brad Samuel. Sumala sa Biblia Brad Samuel. Pila ba ka klase ang kamatayon sa tao? Muni ang atong usisahon na pod. Kay ang uban wala sila kay balo. Ang uban nagsimba-simba, ngadtos mga kasimbahanan, wala sila kasayuran Brad Samuel. Og pila kamatang ang kamatayon sa tao. Sa ato nang natun-an sa pinasugdan, ang tao sa diha nga magkasala siya, magulang na ang iyang sala, anihon sa kamatayon. Unya ang iyang espiritu, mubalik ka to sa abog sa yuta. Unya ang ang lawas, mubalik sa abog sa yuta, ang espiritu, mubalik nga to sa Diyos, sumala sa ito natagad sa Biblia. Pero Brad Samuel, pila ba kaklase ang kamatayon sa tao? Sumala sa pagtudlo sa Biblia. Ha? Ba iridi Brad Samuel ang unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 6 sa unsang paagi o pila ka klase ang kamatayon sa tao sumala sa pagtudlo sa Biblia. Unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 6 unsa ang ipayag sa Biblia Brad Samuel. Aniya ba si Sar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia sa imong giingon nga sitas sa unang Timoteo siyang kapitulo 5 Bersikulo 6. versikulo 6 ang atong pagabasahon matud pa. Apan ang babaeng balo nga na magapatuyang sa kagalingon patay na bisan samtang buhi pa siya. Unsa di ay ang babae nga mapatuyangon? Ang mapatuyangon nga babae Sumala sa Biblia Brad Samuel, patay na siya, bisan siya buhi pa. O Sa tupa, na aday kamatayon Brad Samuel nga buhi ka, patay na ka. isip ka nga kanang buhi, Patay ka na. Buhi ka pa, bisan patay buhi ka na. o. Kaya ang babae daw nga mapatuyangon sa iyong galingon, samtang buhi pa siya, patay na siya. Mao na ang pagtudlo sa Biblia. Be, unsa pa ang gipakita sa Biblia Brad Samuel? Ha? Nga atong idugang. Iridi Brad Samuel ang Lucas kapitulo 15 versikulo 11 ngadto sa 24 kasaysayan kini sa usa ka prodigal son. Unsa ba ang atong nakitang payag sa Biblia Brad Samuel? Yao. Lucas kapitulo 15. Basahon ta ang nakasulat sa Lucas 15 versikulo 11. 11. Ngadto sa 24. Oo. Ang tilaos na tos 24 pagbasa gingon. Ug siya mingon di usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Ug ang manghod ni mingon sa iyang amahan, ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan ug kanila iyang gibaybahin ang iyang katigayunan. Yadtong mga bata lugar nga usa lugar ka anak lugar nga nang naningil lugar o nangayo siyang bahin may tuod sa iyang ilang katigayunan. Walay matud pa stress. Wala dantig pila ka adlaw sa nahipos na niya ang iyang tanang kabtangan ang anak nga manghod mipanaw ngadto sa usa ka sa halayong yuta. Ug dito iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinaagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon sa 14. Ug sa nagasto na niya ang tanan niabot ang usa ka dakong gutom niadtong yuta. Ug siya misugod sa pagbati sa kawaladon katong Katong batan-on lugar nga anak og adunahan nga nangayo siyang bahin sa katigayunan. Busa matud pa siya niadto og mikapyot sa usa sa mga nagpuyo niadtong yuta ug siya gisugo nini ngadto sa iyang amahan aron sa paglawg sa kanang
baboy gisugo daw ngadto sa iyang kaumahan daw katong batan-on nga anak og dato aron sa paglawog sa mga baboy nahimon na lugar siyang usa lugar ka tiglawog sa baboy og siya nangandoy sa pagbusog sa iyang kaugalingon bisan pa sa mga bunga sa biatilis nga ginakaon sa mga baboy ug walay tao nga mihatag kaniyag bisan unsa ngadtong tao nga adunahan apan matud pa sa naulian na niya matud pa na siya matud pa sa pamuot siya miingon pagkadaghan gayud sa mga sinuhulan sa akong amahan nga may mga pagkaon nga naghingapin samtang dinhi nagakamatay ako sa gutom ingon niya na lugar nagmahay-mahay lugar ang maong tao nga anak ug adunan mutindog og madto ako sa akong amahan ingon na siya o ingon ko siya amahan nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan ug dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak hinunua na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan mao nay payag lugar niya tong kanang batan-on nga anak og adunan ug siya mitindog ug miadto sa iyang amahan apan sanglit didto pa siya sa layo nakita siya sa iyang amahan ug kini giabot og kaluoy ug midalagan ug migakos kaniya ug gihagkan siya katong lugar iyang amahan sa maong batan-on ug ang anak mingon kaniya amahan nakasala ako batok sa langit ug sa imong atubangan ug dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak himua matud pa himua na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan mao'y payag sa lugar sa batanon apan ang amahan mingon sa iyang mga ulipon dadanin niyo din ni sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya ug butagig singsing ang iyang kamot ug sapatusi ang iyang mga tiil sa 23 ug dadadin ni ang nating baka nga gipatambok ug ihawak kini ug mangaon kita ug managsadya nga naman matud pas 24 nga gipahiwawan man noon niya kadtong iyang anak nga nagwalas-walda siyang katiguyunan unya gipasuutan pa niya kanang mayong kabiste gipatagutan pag singsing gipasapatusan pero sa taliwala sa tanan nganong gihimo man kana sa kaman sa 24 niya lugar ang climax sa istorya tingon kay kining akong anak matud pas amahan namatay na apan karon nabuhi siya pag-usab siya nawala na apan karon hingkaplagan siya ug sila misugod sa pagsadya So sa ato pa Brad Samuel, sa usa ka amahan, doon na siya duha ka anak. Nga ang isa ka anak, nangayo siya sa iyang bahin ba sa katigayunan, ang manghod. Dayon, gihatagan siya sa kaptangan lugar, bahin sa iyang kaptangan, pero ang iyang bahin nga gihatag sa iyang amahan, kumpiyansa siya Brad Samuel kay iyang gigasto ang mga katigayunan nga naa niya nya sa diha nga nahurot na ang iyang katigayunan nahimo na lang siyang sulugoon bisan pagani ang pagkaon sa baboy ug sa mga mananap apil siya sa pagkaon kay lagi nahurot naman ang bahandi nga gihatag sa iyang amahan apan taliwala lugar na ng tanan nagbasol ang katong maong anak nga kamanghuran og miadto siya sa iyang amahan og nakita sa iyang amahan nga ang iyahang anak luoy na kaayo moto nga naluoy ang amahan moto nga ang amahan nagmando matud pa siya og siya mitindog og miadto sa iyang amahan apan sa samtang didto pa siya sa halayo nakita siya sa iyang amahan tulugan iyang anak nga kamanghuran og kini giabot og kaluoy lugar tong amahan og midalagan og migakos kaniya og gihagkan siya gihagkan lugar tong iyang anak og ang anak miingon kaniya amahan nakasal ako batok sa langit og sa imong atubangan og dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak nagbaso lugar ang katong iyang anak himuan na lang ako nga usa sa imong sinuhulan so mura na lang lugar ang anak nagpakiluoy siyang amahan nga himua lang kung sinuhulan kung sa baga buhay pa lugar kibali apan ang amahan miingon sa iyang mga ulipon dadaan ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya nga tulugar sa iyang anak og
butangig singsing ang iyang mga kamot, ug sa patosi ang iyang mga tiil, ug dad-a dinhi ang nating baka nga gipatambok ug ihawak kini, ug mangaon kita ug managsadya kita. Kay matupasaman, kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala na, apan karon hingkaplagan siya, og sila misugod sa pagsadya. So, ang gipakita sa Biblia nga leksyon, Brad Samuel, nga duha ka klase ang kamatayon sa tao. Dunay literal nga kamatayon, duna po'y kamatayon sa tao nga samtang buhi pa, patay na, sama sa babaeng balo nga papatuyangon sa iyang kaugalingon, samtang buhi pa, patay na siya. Mausab na itong prodigal son nga bisan taliwala nga siya nag-usik-usik sa iyang katigayunan nga gihatag siyang amahan, apan miabot siya sa iyang kapobrehon, biduol siya sa amahan, ug ang amahan nalipay, kay kinsa man amahan Brad Samuel nga mosalikway og anak. Pero ang amahan naluoy mao nga nag-ingon ang amahan, kining akong anak namatay na, apan siya nabuhi na. So ang leksyon nato nga gipakita sa Biblia, Brad Samuel, nga duna di ay kamatayon sa tao nga buhi pa siya, apan patay na siya. Karon, unsa pa ang leksyon nga atong makitang pahayag sa Biblia, Brad Samuel? Sa panahon sa atong Ginoong Kristo iridi, Brad Samuel, ang Juan 8 versikulo 21 versikulo 24. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, Brad Samuel, unsa ba ang gipakita sa Biblia? Juan 8:21 ngadto 24, unsay atong mabasa sa Biblia? Aniya ba si Sar, basahon ta ang gingon mong sutas sa Juan sa iyang kapitulo 8, versikulo 21 ng atong pagbasahon sa 24. sa 24, ingon ini. O kanila misulti siya sa pag-usab, nga nag-ingon. Ingon si Kristo, ako mulakaw, unya mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong pagpakasala, asa ako padulong niini, dili kamo makadto. Unya ang mga audio na nag-ingon mo magpatay baka siya sa iyang kaugalingon. Kaya kay nag-ingon man siya, asa ako padulong niini, dili kamo makaadto. 23. Sa 23, siya mingon kanila, kamo taga-ubos, ako taga-itaas, kamo taga-dinhi, nining kalibutana, ako dili taga-dinhi, nining kalibutana, musagingnan ko kamo, nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala, kay mga matay man gayud kamo diha sa inyong mga sala, gawas kun muto kamo, nga ako mao siya. Kung mao, sa panahon sa atong Ginoong Kristo, kung patay na untang tao, bakit tungod sa sala lagi. Pero, kung ang tao sa panahong Kristiyano, kung mutuo ka ni Kristo, bisag patay ka na, matod pa ni Kristo, mabuhi ka o buhi ka. Ingon ana ang ipakita ang pahayag sa Biblia. Kung mutuo ka sa panahon ni Kristo, bisag patay sila tungod sa sala, dili literal nga patay na Brad Samuel. Kaysa ato nang nabasa sa Biblia, dunay patay nga buhi pa, dunay patay nga literal. Pero sa panahong Kristiyano, ang tao samtang buhi pa siya, patay na siya tungod kay wa sila mutuo sa atong Ginoong Kristo. Apan sa diha nga mituo siya sa atong Ginoong Kristo, nabuhi siya sumala sa gipakita sa Biblia. Karon, unsa pa ang pahayag Brad Samuel sa Roma kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 4? Aniya ba si Sar? Basahon ta ang nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 6 Versikulo 1 hangtod sa 4, inyong patalingugan mga mahal namo nga mga kaigsunan, gingon dinhi sa 6:1 hangtod sa 4 gingon. Nanon sa may atong ikasulti, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mugadagaya ang grasya? Palayo ka na. Kita nga namatay nangadto sa sala, unsaon man nato sa pagpakabuhi padiha ni ana. Wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nagabautismuhan ngadto kang Kristo Hesus, ibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon? Busa matud pa sa 4, pinaagi sa bautismo gilibong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon, aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya samahan kita usab magagawi diha sa bag-o sa kinabuhi. Susato pa sa panahong Kristiyano de Brad Samuel,
Ha? Patay ang tao kay kikan gud ang tao nagpakasala mo bitaw hinungdan Brad Samuel nga si Kristo manis kalibutan aron pagluwas sa sala sa mga katawan busa sa naaptan ni Kristo nato mga panahon na patay sila tungod kay nagpakasala sila apan sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo kun mutuo sila kang Kristo bisan sila patay apan buhi sila kun sila mutuo sa atong Ginoong Kristo. So nining panahon na Brad Samuel, dili literal nga patay, kundi patay sila tungod sa sala sumala sa gipakita sa Biblia. Kaysa pag-ani sa atong Ginoong Kristo Brad Samuel, pagluwas man ang iyahang inunta ang iyahang buluhaton o inunta nga iyahang inuntang lugan misyon. Basahan ni Brad Samuel ang buhat kapitulo 13 versikulo 23, tinuod ba nga si Kristo sa pag-anhi sa kalibutan ang tumong niya maugyod ang pagluwas? Buhat kapitulo 13. Basahon ta nakasulat sa buhat 13:23 ang atong pagbasahon nga mao kini ang buluhaton ni Kristo, ang katuyuan ni Kristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan. Matod pa sa versikulo 23 gikan sa mga kaliwat nining tawana sa Dios ang Israel gidadaan og manluluwas nga mao si Hesus sumala sa iyang gisaan mo sa mauna ang bulaton ni Kristo pagluwas lugar sa mga katawhan sa sala at tungkol tanang anuman tud kay naulipon kana kini sa mga kasalaanan. Mo na ang misyon. Bisang buhi sila, patay sila kay nganuman ang tumong sa atong Ginoong Kristo ang iyang misyon sa kalibutan sa dinhi siya sa unang kapanahunan ang pagluwas sa sala sa mga tao. Ingon ana ang ipakita sa Biblia, Brad Samuel, dili literal nga patay. Buhi siya apan patay na siya sumala sa gipakita sa Biblia. Okay, ang patay diha Brad Cesar basta mapatuyangon sa iyang mga buhaton, ang mga dautan nga gipangbuhat sa malugar sa usa ka babaeng balo nga atong gikuha ganina nga sample. Bisan buhi pa siya, giisip na siyang patay sumala sa atong nabasa. Bisan pa ang prodigal son. Buhi pa siya, pero patay na siya sumala sa Biblia. Pero ang ato namang usisahon Brad Samuel, kaya ang uban lagi nga mga tinuan, ingon madayon sila nga, inikamatay lagi sa tao, muagi lagi sa purgatorio. Tinuod baka ka na, Brad Samuel. Biyon sabay atong makitang pahayag sa Biblia, Brad Samuel. Pila ba ang gitudlo sa Biblia, asa padung ang tao, musangit mas purgatorio? Basa, Brad Samuel, ang pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 11, ngadto sa 15, Brad Samuel. Unsa ang gipatinaw sa Biblia? Pasahon ta nakasulat sa pinadiyag siyang kapitulo 20 bersikulo 11 ngadto sa 15 ang atong pagabasahon gingon. Ug unya nakita ko ang usa ka dakong trono nga maputi ug ang naglingkod niini gikan sa kang kinsang atubangan. Ang yuta ug ang kalangitan nga nagpangalagiw ug walay dapit nga hingkaplagan alang kanila. 12. Ug nakita ko ang mga patay nga mga dagko ug gagmay sa to pa mga bata ni ug mga dagko dili bata nagtindog nga tubangan sa trono ug day mga basahon nga ginabuklad usab day laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Ug ang mga patay gipanghukman pinasikad sa naisulat diha sa mga basahon, pinasikad sa ilang mga binuhatan. Gingon 13. Ug ang dagat mitugyan sa mga patay nga diha niini, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila, ug ang tanan gipanaghukman pinasikad sa ilang binuhatan. 14. Unya matud pa ang kamatayon ug ang Hades gitambok ngadto sa linaw nga kalayo, mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Ug kung ang ngalan sa bisan kinsa dili makaplagan nga mahisulat, unay sulat diya sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Karon naghisgot og Hades og linaw nga kalayo. Kada namang kalayo nga gisgutan Brad Samuel. Basahon ta ang ikaduhang Pedro Kapitulo 2 versikulo 4, naghisgot ba ang Biblia og infierno?
Nabasahon ta ang ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 kadto sa 7 nagyon. Kay kun ang mga manulunda wala kaluy sa Dios, sa diha nga nakasala sila hinunua, iyang gitambog sila ngadto sa infierno o gibaluhog ngadto sa mga lungib nga mangiog aron itagana hangtod sa paghukom. Kung ang karaang kalibutan wala pa kaluy sa Dios, bisan tuod giluwas sila sinuwi og ang ingon ni magwawali sa pagkamatarong kauban sa pito ka mga tao sa diha nga gipalunupan niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun, kun ang iyang paghimog abo sa mga lungsod sa Sodoma ug Gomora, sila iyang hihukman sa pagkawagtang og gihimong panig-ingnan alang kanila nga magkinabuhi nga dili Dios nun, ug kun iyang giluwas ang matarong nga silot nga nakaguol sa ilabihan tungod sa maulagon nga pagpatuyang sa mga taong dautan. Kung mao sa Biblia, Brad Samuel, adunay gisgutang inferno. Kay kun ang mga manulunda wala daw kaluy sa Dios sa diha nga nagkasala sila, hinunua iyang gitambog sila ngadto sa inferno. Busa na ay inferno nga gisgutan sa Biblia, Brad Samuel. Tinuod ka na. Karon, unsa pa ang gipakitang pahayag, Brad Samuel? Basaha ragod, Brad Samuel. Taas naman kayo ang oras na to, Brad Samuel, naan malay 12 minutos, no? So, ang gipakita sa Biblia, Brad Samuel, nga ang padulngan di ay sa tao, walay purgatorio. Sumala sa gipakitang payag sa Wara, Biblia. langit ra og impierno, Langit Brad lang og impierno. Kay kung imo nang basahon, Brad Samuel, basara ko, Brad Samuel, ang Job, kapitulo 21, versikulo 23, ikama 25, unsa bay gipakita sa Biblia, Brad Samuel? Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Job siyang kapitulo 21, unia versikulo 23, Kama 25. kama 25 inyong patalinghugan. Kining usa na mamatay sa kalig-on, sa iyang kabaskog, nga nasa dakong kalinaw ug kahusay. Unya ang usa, matud pas 25, ug kadtong usa mamatay sa kapait, sa iyang kalag, ug dili gayud makatilaw sa bisan unsa nga maayo. Usa sa atong natagad, duro ka ang isgutan nga paagi. Dunay namatay sa lugar sa kahusay. kamatayon, Brad Cesar. Katong mamatay nga matud pa barumbado, sa atong natagad, nga mamatay siya, wala siya lugar magsunod sa kagustuhan sa Dios, kasuguan sa Dios, matud pas versikulo 25, ug katong usa mamatay sa kapait, sa iyang kalag. Mo nay masinati niadtong mga tao nga mamatay nga barumbado, wala lugar magsunod sa kasuguan sa Dios. Mamatay siya ang usa sa kapait sa iyang kalag ug dili gayud makatilaw sa bisan unsang nga maayo. Pero katong mga tao nga nagasunod sa kabubuton sa Dios, sa lakto nga pagkasulti, mahadlokon sa Dios, matarong unsay iyang mapaabot niya nga namatay usab siya. Sa versikulo 23 gingon, kining usa mamatay sa kaligon, sa iyang kabaskog, nga anaa sa dakong kalinaw ug kahusay. Munay dangatan lugar sa usa nga mamatay matarong ug samtang usa namatay sa pagkadautan. Naa siya Ang sa usa kapait. ang kanang pagkadautan naa siya tumang kapait, dili siya makatilaw sa bisan unsa nga maayo. Samtang katong usa nga naa lugar nagsunod sa kasuguan sa Dios, maayo, matarong, kining usa namatay gyapon siya, mamatay sa kalig-on, sa iyang kabaskog nga nasa dakong kalinaw ug kahusay. Busa dili tinuod ay duha. Badsisar, dili tinuod Badsisar kanang Nga? uban nga mga sugilanon sa mga kanto-kanto nga sama parehas ra kuno ang tao, puros kuno mga matay, maghimo siya matarong, mamatay gyapon, maghimo siya dautan, mamatay gyapon. Maura kunong istorya busa, maghimo lang gyapon kuno siya dautan nga naman mamatay ra man gyapon. Pero ang Biblia mao itong sundan, lahi
kung siya mamatay siya pinaagis dakong katarong nganuman tud kay mamatay siya sa tumang kaligon ug kabaskog ug anani ang dakong kalinaw ug kausay samtang usa mamatay kung naa siya sa pagkadutan dili siya makatilaw siya sa tumang sa kapait siyang kalag ug dili siya makatilaw sa bisan unsa nga maayo. Laktod nga pagkasulti Brad Samuel, ato na lang mubuon para klaro ang ilang pagdungog. Kung ang tao makasala, mamatay. Ha? Pero ang iyang dangatan, tuwa siya sa kapait, kay impirno man siya. Pero ang tao matarong mamatay, tuwa siya sa kalipay mo ng langit, ang ipagkitang payag sa Biblia. Mo klaro diha ang pagka-husay na to, Brad Samuel. Karon, di ata sa purgatorio. Kini bang purgatorio, dunay atong nabasa, Brad Samuel, nga matlod pa sa usa ka Katolik Pitipender nga si Sok Fernandez, ang iyang basahon nga katinawan do sa pahina 108. Matlod pa niya, Brad Samuel, purgatorio dili mabasa sa Biblia, pero na ay masabot. Sama daw nga walay mabasa nga pulong Biblia sulod sa Biblia. Unya, giingon niya sa pahina 139, ang purgatorio init daw. Matud pa na niya. Unya sa pahina 47 o 49, usa daw ka minuto dito sa purgatorio sama daw nga mag-antos ka sa usa ka gatos kalibo ka tuig. Kuyawa no, Brad Samuel, nga kunaa da kas purgatorio perti daw kuno inita. Nya sama daw kuno mag-antos ka og usa ka libo ka tuig. Patang paita day no. Dapat daw, matud panisok, ampuan daw o pamisahan ang kalagatuas purgatorio. Kay pinaagi daw kuno sa pagampo, sa pagpamisa, ang kadto kunong kalag na as purgatorio, mahawa daw na dito. Kay kuyaw man kuno Brad Samuel, kay dito kuno sa purgatorio, abot na kadto baka pornisisok dito sa purgatorio. Nganon ning ingon man siya nga, ang purgatorio kuno init niya, equivalent kuno na sa usa ka gatos kalibo ka tuig. Pusting paita na Brad Samuel, no? Muna usa sa hunahuna niya, Brad Cesar, muna gitawag og fiksyon. Karon ba? Karon, ato ning usisahon Brad Samuel, ang usa ka basahon nga usa kini ka doktor. Matud pa ni Dr. Jose Rizal sa iyang basahon sa Nuli Mitanghiri. Sulat kini ni Dr. Jose Rizal. Si Rizal sumala sa iyang kaugalingon, nag-asoy ba nga dunay purgatorio? Si Rizal ato ning genius man ni si Rizal. Genius mo na, ato ning pangutan-on si Rizal kung naabay purgatorio gipakita ba sa Biblia, gikuan ba ni Moises o ni Kristo nga naagi purgatorio? Gidawat ba ang prinsipyo nila? Karon, basahon taning sulat ni Dr. Rizal sa Nuli Mitanghiri, unsay payag ni Rizal. Bungol o buang-buang ang atong nahibaw-an nga maayo ang ideya ang purgatorio balaan o makatarunganon nga atong gipadayon. Ang matungod sa mga patay, tungod daw sa mga patay o sa mga buhi, bisan na pugos ang kadaghanan nga kanunay maayo ang kahimtang, apan abuso ang gihimo kabahin ug dautan. Gingon diri, ngunit tan-aw nato kung giunsa pagsulod sa Katolisismo ang ideyang ito nga wala sa santong ebanghelyo, wala gisulti bisan gamay, bahin kang Moises, bisan kang Kristo, wala daw kuno gisulti bisan pa kuno sa ebanghelyo ni Moises ug ni Kristo. Dili sapat ang gisugilon sa Makabiyo bisan ang paghitabo nga gisulti sa Apokripo. Ang librong ito sa konsilyo sa Laodicea, kini bag-ulang gidawat sa simbahan Katoliko, walay kalainan kini sa relihiyong pagano. Sa payag ni Rizal Brad Samuel, wala daw hisguti ni Moises ug ni Kristo ang purgatorio. Pero nganong naa may purgatorio? Bisan gani sa Rizal, dili mo tuong nunay purgatorio. Kay ang paingnan sa tao, Brad Samuel, duha lang, langit ug impierno. Busa mao na ang gitudlo sa Biblia, Brad Samuel. Busa kanang purgatorio, hinimo-himo lang na di ay sa
maong hingtungdan ni anang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa daw nahisguti ni Moises, wa pud daw nahisguti ni Kristo ang kabahin sa purgatorio. Mo kana ang ato nakitang payag sa Biblia nga dili day tinuod nga kung ang tao mamatay muagis purgatorio. Ang gipakita sa Biblia kung ang tao mamatay ang lawas mo balik sa abok, ang iyang espiritu mo balik kadto sa Dios. Mo kana ang gipakita sa Biblia, Brad Samuel. Tungod kay napupos naman usab, Brad Samuel, ang ato ang mga oras, dagan pa unta kitag isusulti, sumpaya na nato ni Brad Samuel sa sunod nga Domingo pohon ang maong paghisgot ni ining kamatayon sa tao. Ug daghang kayong salamat na lang sa atong langiton nga magtutudlo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga din gatagan kita niya, Brad Samuel, ug kaalam kabahin may tungod sa mga nakasulat sa Biblia. Ug kininyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio, ug daghang salamat sa inyong pagpatalingog mga higala ug magkaigsunan ug ngadto usab sa akong kauban nga ebanghelista. O kiniusab si Brother si Samuel Muntimor, mingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa samang oras o istasyon ug maayong udto kanatong tanan.